Okay, bayong mudto, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ada na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan C.O.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kining yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acababino adlaw na usab karon nga Lunes. Pizza uno na kini sa bulan sa Hunyo. Uy, ayaw di mo kalimot ha mga bata, Brigada Eskwela ron, no? Kuan mo kanang appeal good mo sa brigada, no? Brigada Eskwela, no? Importante kay na nga makatabang gid mo, no? Isip mga maayo nga mga lumulupyo mga kanang gitawag nato citizens, good citizens, kinahanglan nga mo appeal jud ta sa mga kalihukan ngayon ana, no? Kana bang dili na bitaw ta maghulat nga pugson kino no uban nga kinahanglan pag usang pugson ayo nagpapugos, no? Kung dunay mga hangyo ug sa kuan pa na mga calling or request ato dayta mura ba og open kay kita nga mga langad, wala na daghang istorya, wala na og sa kuan pa na wala na daghang storytelling alay. Ayan. No, ayaw na kong istoryahi og mga wala na daghang mga storytelling alay ngana, no. Nala no, padayon ta mga higala, no, padayon gihapon mi diri sa ayungon diri sa Manhuyod sa among mga kalihukan. Bising-bisig gyud kay ito nakalabay mga adlaw higala kay pagpakumpisal, paghuman, culmination, paghuman, daghan kayang mga kalihukan mga higala, pero pasalamat ra pud ta kay nahuman ra gyud, no? Nahuman ra gyud. Yan ano. Unya padayon usab kita sa atong mga pagtimbaya, no, sa atong mga kaigsuonan nga kanunay naminaw kanato sa atong programa dinhi sa Bandilyo, dinhi sa Radyo Bandilyo. Abi no, iskutis-gutan atong ginagmay mga higala, no? Politika po ba mo? Mag-iskutis-gut po tag politika, no? Kung kayo complicated karon kay mga higala atong politika, no? Kay mura ba og kana bitang gitawag og madibog ta og unsa gyud po'y maayo ani, no? Kay dunay makaingon ta nga maayo pud ang pikas, doon ay makaingon po tayo nga maayo po ang majority, maayo po ang minority. Kalibong biya po mga higala, no? Muna nga usara gyud ka buta nga angay natong pangayoon sa Ginoo. Kung nga mulutaw gyud kung unsay tinuod, no? Kung unsay kuan pa na kana bitang tinud-anay gyud ba nga mga panghitabo. Okay, no? Nala, no? Padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon o padayon kita sa ato nga mga pangalagat. Okay, no? Abi no arita mga higala sa ato ang CBCP News, balitang simbahano ni ining kamudtuhon. Bishop Ruperto Santos nakighimamat kang Pope Leo XIV sa pagbisita diini dito sa Vatican, no? Padayon na gikahimutan kini kay dako sa mga mulupyo usab sa Diocese of Antipolo. Tungod kay matud pa nila napadayag gyud usab ni Bishop Roberto Santos ang mga maayo kay nga diwa usab sa maong diocese sa Antipolo. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope urges priests to respect norms of the liturgy to avoid confusion at Mass. Ayan, no? Nga, nanawagan gyud usab ang atong talahurong Santo Papa nga kaming mga kaparian amo yung tahuron kung unsa gyud ang mga gitakda, no? Nga mga pamaagi sa liturhiya aron nga dili makalibog sa mga tao. Mana, no? Mao kadto mga higala, no, ang mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon. O padayon kita sa atong pangaladan. Abi no, padayon ta mga galas ato ang pagpangalagad ni ining kamudtuhon ug
ug ari kita sa ato ang Saint of the Day. Bueno, June 1, no, ang atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si matud pa diri sa atong listahan ang ato karon nga santo mao si June 1, San Justiniano Martir, no? Saint John, San Justiniano Martir. Okay, no? Kini si Saint Justin Martyr na tawo kini siya ni antong 180 dito sa Flavia, Neapolis, no? Unya usa kini siya ka apologist, no, kana bang tig panalipod gyud sa pagtulon ang Kristyanismo. Pero dili gyud siya original nga Kristiyano, na converted na siya. He taught and defended the Christian religion, and then he was martyred, no? So karong adlaw mahigala atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Justin Martyr. Pero padayon ta mga gala sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon, no? Kini bitaw mga martir mga higala, no? Pagkakuang gini sila kayo, dako kayo ni silang ikatabang mga higala, no? Nga wala gini lagi surrender ang ilahang pagtuo. Kung wala pa ni mga martir mga higala, murag dugay ang nawala ng Christianity. Kaya bitang pag-ingon nga usa man ka, dili nimo isalikway nimo nang imuhang pagtuo o dili. Kaya kung dili nimo na isalikway, potlan kag ulo. Matay kining mga martir. Di man gyud sila mulunga. Mo na nga wa gyud nawala. Wa gyud nawala ang Christianity kay pakamat yan man gyud, no? Pakamat yan ba? Kay kung di pag-ingon bitaw mahigala nga kanang unsa man ni pag dili gyud nimo isalikway ng imong pagtuo, potlan kag arang-arang untag potlan rag kuko, ano yun? Putlan kag ulo o kana bitang hunuson kas imong kinabuhi. Pero wala gyud, daghan man nung sa una mga martir nga girikan tra gyud pud ang ilahang pagtuo kay sakit ba ya? Di pa kabasol kay sakit ba ya kayo. Pero makaingon pud ta nga duna pud yung uban nga maugi hinungdan nga wa gyud kay kalambo, wala gyud bitaw ba mawala ang Christianity tungod sa daghang kay mga martir nga andam mo kuan gyud ba puy-an gyud ang pagtuo. Ingon pud ta ni ana, no? Gali kay di mo tuloy kita kapangante kay kita gud wala mo ta kasulay gyud pod og pagsakit-sakit gi kana bang gisakit gyud ta tungod ana ang ato karon siguro nga kana bitang bisag sakiton ka di gyud ka magbuhat og dautan. Mao siguro na ang bag-ong martyrdom karong panahon na. Kana bitang puy-an ra gyud nimo sa imong kinabuhi kung unsa ang matuod. Ana, no? Nga imog yung pakamatyan kung unsa ang subay sa kaubuton sa Dios. Yan, no? Una nga karong mga panahon na manghigala murag gamay na lamang na kinilang daang sa Senado pastilan. Dunay daghan kay dinha nga murag paling-paling na. Dunay uban nga medyo ba dili na jud kaayo ba pure ang ilahang pagkakristohanon. Murag kulang sa martyrdom. Una daghang kay nato karon nga dali ra kaayong gisalikoy ang ilahang pagkakristohanon tungod siguro tungod sa kalisod ba ka ha o tungod ba ka sa mga personal pod ambisyon. Ana, no? Pero din panayon gyapon kita manghigala, no? Mao kato ang atong santo karong adlaw. Okay, nakara ari na ta manghigala sa ato nga catechism. Catechism nato manghigala. Okay, no? Ari na ta mahigala sa ato ang mga pangutana sa usa ka awit. Padre, pakasala ba takon mo apil ta sa prayer and worship uban sa laing relihiyon sa mismong ilang simbahan? Bueno, dili lang tikaw tubang gud ana, pero an active participation ang imong gipasabot gi-discourage gina sa Katolikong member sa Katolikong samahan. Siguro
Moadto ra ka didto kanang pakuguson siguro ka og bunyag, something like that, no? Paludhong kag kasal mo na ba nga kana bitang social responsibility. Pero gingon nga magpak na pud ka dito. Maghilak-hilak po ka dito, mo apil na jud ka ba kanang gitawag natong active participation. Gidiscourage wala man nagidili pud gidiscourage na kay basin ba unya hinuon og makahatag kini kanimo og kalibog ug unya madani ka na hinuon sa pagsagop na anang relihiyon na. Mudaman doon na mo gimiingon mahigala nga maura man ginuuha ang gisimba. Tinuod man na pero magdaglahi manggod ang atong paagi sa pagpadayag sa atong pagtuo, no? Angay natong hinumduman nga dunay mga sacred traditions nga atong gipractice nga wala nila tahura, no? Kana bitaw sa laing mga relihiyon doon natay mga sagrado nga naandang buhaton bang itudlo kana bitaw sagradong mga sagradong buluhaton nga gitudlo kanato sa mga nahauna kanato ralitan atong pagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria, no? Kanang gitawag nato og kanang Marian devotions wala na nila, no? Muna nga daghan na kayo kanang magrosaryo wala na nila. Nagdebosyon usab sa pagpangayo sa intercession sa mga santos wala man na nila. So muna kung moadto ka didto moapil-apil po ka sa ilahang mga kana bitang ilang mga gitawag mga practices, madugay siya madali imog yung isalikway ang mga sacred tradition nga atong napanunod gikan pas sa mga apostoles. No? So ayong apil-apil dito kay mukuan man yun na ka kanang gitawag natong madani man yun unya ka sa ilang mga pamaagi o sa kuan pa na sa nutihan pa na nato nga in English ma-brainwash ka ba. Okay, kung atong basahon sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 15, numatod pa niya, therefore stand firm and hold fast to the traditions that you have been taught by word of mouth or by letter. Mismo si San Pablo, na iyong San Pablo nga naanggid may na ay mga pagtulunan nga imong nadawat gikan kanamo nga nga imong nadawat pinaagi sa pulong ug sa buo, pinasapulong ug sa sulat. No, kanang mga sacramentals nato, no, kanang mga pagrosaryo ug uban pa. So importante kay na nga naka duna gyud po tay mga panghuna-huna nga ingon ni ana, no, kay kun wala na isalikoy gyud nimo na mga sacramentals. Nga ano sa ganito hinungdan ngano nga dili sila motog sacramentals kay kuan man gyud sila kanang sula scriptura, no, puro sa gina sila Biblia. Kung wala gani sa Biblia dili gina sila mo tuo kay sula scriptura ra man. Nganong sula scriptura man kay wala man guni sila connection sa mga kanang gitawag natong nahauna kanato. Wala ni sila connection sa mga apostoles, wala ni sila connection sa mga sumusunod sa mga apostoles kanang apostolic fathers, wala ni sila connection sa mga father of the church, no, church fathers. Nga naman wala mo guni sila tradition, wala mo ni sila connection silang mga kining mga laing relihiyon. Pero kita kinaaman tani ana muna nga sa atong pagka-Kristiyanos dili lamang tas sula scriptura, kung dili doon na po tayo tradisyon, doon na po tayo magisterium. So muna nga sa pangutana makasala batakon mo apil ta sa prayer and worship uban sa laing relihiyon, o sa tinuan na lang dili pa ka makasala pero hapit na ka makasala. Okay nga naman sa higayon unya nga mo isalikwa na nimo imong relihiyon, mo balhin na ka dito, doon na nakaisala nga gitawag sa in English og apostasy. So muna nga aron dili ka madani sa ilahang mga pamaagi, ayaw na lamang yung apil-apil dito. Siguro baka apil ka usahay kay kining gitawag natong social obligations kay pakuguson ka kay kanang dunay mga pagpangagni nimo dito, pero ingon nga mag-apil-apil na jud ka dito, di na magserbi, no, di na magserbi. Labi na gayud no nga kanabitang makigdebate sila nato in their own ground, no, kana ba kinakabantay kay ni mga kuha nga kinahanglan nga ipamatuod yun namo pinaagi sa Biblia. Di na pwede nga Biblia ra ato pong sagulan na sila og tradisyon, ato po lang sagulan og magisterium. Kay kung Biblia ra mura kog
mura ba o kanang gitawag nato, mura ba kanang hometown advantage na daan. Kaya kanang Biblia, ilang man ganang hapit gi-memorize na. Nya kita wa di man tatig memorize og Biblia kay ato man lagi nang giato ra man na siyang sabton, di nato memorize. Kay kung ang atong gamiton ra gyud sa pagdebate Biblia ra gyud, ay pabor kay sila, no? Kaya ang ato ang daghan man kay tag mga pagtulunan nga dili nato mabasa sa Biblia, pero anaa ang buot ipasabot. Napanalitan ka ng word nga Katoliko, wala man na sa Biblia. Naa pero sa Greek nga translation. Sa kanang original Greek nga text naa kanang gitawag natong Katolikos. Pero ingon nga ana sa mga English Bible, di ka kakita na. Hindi ka kakita na. No muna no? Nya mura kuang jud ka kanang nya dili ra ba jud na sila mutuo basta wala sa Biblia. Bisag unsaon pa nimong pasabot ginamit ang history, gana mo to. Kay sola scriptura gud na. Sola scriptura, sola gratia, sola fidei. Sola grace alone can save. No, dili na sila action, no? O faith alone can save. Dili na sa pwede. The scriptures alone can save. So dili na magserbi kung munay ato ang gamiton ana tadapit diha nga ground makigdebate nila. Muga ko di gyud po ko makigdebate. Mo kuan ko makigdebate ko basta sa labutan nga mutuo sila og tradisyon. Mutuo sila og magisterium. Pero dili sila mutuo og tradisyon, di ta makigdebate ana. Kaya nga naman lamian sila, no? Lamian sila kay ilan namang ilahang tanan nga mga argumento, ilan naman nang gipangita daan sa Biblia, ilan naman nang gi-memorize, no? So sa pangutana, ang active participation sa kanang gitawag natong prayer and worship sa mga laing relihiyon. Makasala ba ta? Dili ra ko maingon na nakasala, pero hapit na ka makasala na. No, kay sa higayon unya nga mobalhin na ka sa ilahang relihiyon kay nadani ka, nawa na nakasala na ka og apostasy. Okay? Bino din nila sa takoto. Din na lang sa takoto ha. Ako ra gihapon kini yung ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academia manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makaagahon sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na ang ato ang pagtuon sa atong katikisem, dado nato ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.